Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Martes, pitsa 22 sa bulan sa Agosto sa tuig 2023. Ug karon mga igsoon aniya nakita sa kakauhaan nga semana sulod sa tuig. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 19, versikulo 23 ngadto sa 30. Unya mingon sa Jesus sa iyang mga tinunan, sultihan ko kamo nga malisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Sultihan ko pa kamo, mas lisod pagayod sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kay sa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog nini sa mga tinunan, nahibulong sila pag-ayo. Pusa nangutana sila, nan kinsa raman di ay ang maluwas. Si Jesus mituto kanila og mitubag. Ini dili mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya mingon si Pedro, Ginoo, among gibiyaan ang tanan, ug misunod kami kanimo, unsa may among mapaabot. Si Jesus mingon kanila, isulti ko kini kaninyo, iniglingkod unya sa anak sa tao sa iyang mahimayaong trono, diha sa bag-ong kalibutan, kamong napulog duha ka tinunan, mulingkod usab sa mga trono, aron paghukom sa napulog duha ka banay sa Israel. Ug ang tanan nga may biyag balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak o mga uma tungod kanako, makadawat og labaw sa usa ka gatos ka pilo, ug hatagan pagayod siya kinabuhing dayon. Apan daghan nga karon nga naguna, maulahi, ug daghan nga karon na ulahi, mahiuna. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Jutay nga kahilom, alang sa pag-ampo sa ubay-ubay natong kaigsuunang nakalas sa disgrasya sa Bakong Negros Oriental. Amen.